Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Uminom ka lang tata. Ado pa itiara. Sana nalukatan. Ay, katwara! Ay, mabitlang. Naku, namitaya, mapan kay jayan nila na Ay, kunak no sarong karam. Paiso niya. Ngam nabarte kak matan tata. Huwag nga rod. Oray sanin. Bali waktu lang ti papan ko jay na. Nakababain ka dakwada. Nabarte ka mapan. Ay, una. Ay, nakababay na talaga. Nang runa ka nagiti dadakil na. Ang mga nuad ay may bagadakil ka. Ay nabartag ka manon anagaway istong ayan. Inanang man. Agsirmon kay manan. Awanan tel daw asan ka nabartag. Ay, iso amababaakan kan gapu iti kinamamartag mo. Ayan mo rin ngay pagbagayam. Sana ka mabaakan. Amuyo nga danila ni nga rarmahit. Ha? Masigurado nga klurin na today jay. Isa jak mabaakan. Anya? Mga aso man. Tasan yung baga mabaakan na. Tani, maplang tila payag kau tunggal mangagkuti ibagbagayam. Anya? Hoy, aldawan! Di ka pa'y bumangon! Ay, aldaw gaya man ating kau. Ay, nawaw. Ay, nagmayalakit ti maturo gano kas tao. Ay na, awanin ti maararamidam iti biyag mo manong. No saan aday ta uminom. Jay mulam anatang di mon maas-asikaso. Anya kalaki din ay ading kau. Italaan na ginumak. Anya nga italaang? Italaang ayamat day ta inaldaw. Ad-ado ti oras mo amapan makiinom. Ngam ti oras mo amapan ijay bangkag mo. Bigbigat pa lang. Sir muna na manay nating kau. Ay, sa anak asuman na o akas to no saan akas ta ti aramidam. Nakariing ka manen. Ing ka manen makiinom. Sigurado, agur-ura yung dagijay sanger akainumam. Nay, imot mo day tagabyon kan bag mo, anak kao. Una nang. Mapaan man ay bangkag kau? Nasaya at tanapanunot mo ti mapan. Kasi mo't dagijay mulam. Manon nga aldaw asaan mo nga inas asikasaw. Gapo iti panagin inom mo. Bigat mo nanang. Itay, sinirmuna na ni Rika. Ita, da kayo might. Ay nawaw. Ay, marangrang tila payag kau no da dito balay. Anya? Ay, nakom. Makauma ti makangag iti sumanao. Haha. Anya? Siga mo distong. Ay, nawaw. Naibagda, imay ka. Tata. Umay ka, antag siya ta. Anya? Agam nabartag kayo. Nabartag tayo pa idirabi ay. Agam, ada kay manan dito istor nga umininom ko bigbigat. Bungar nga, road. Nasapa nga may dito itag bungarak. Kadong agpeso dyan na inom tayo di rabi. Nga may na. Bitin pa rin. Anya? Nasakit yolok. No bitin. Hay, sapay ko nakamapanak ko may bangkag ko ita. Iso nga imot ko tigabyon ko. Dumagasa ala ko masigarilyo.
Ano bigat taon ti papan mo? Ipaigid mo kayo din tagabyon kita. Agtugaw ka ta, bungar ta. Ay, sige. Uminom ta nga ro dun, tata. Ay nawaw, nabartek man dataan. Naggana sa tibiyag. Kuwan, maganas sa talaga. Ang agore ka. Ano nga tama panta, ayan dalani. Sakti mang karuwakan ka ngagaran. Ay dati, amo no aklunan nakagapukan niya. Anya, Amo nga minanya. Di baruak pa ka. Nalaingak nga agaram. Kinapudno na. Dagiti babae ti kumama di kanyak. ay nawaw. Kastaya, tata. Wan, pudnaw. Mamati ka. Isugarot ka, bagbaga ka, mapanta. Manutawan mo. Ay, siyak pa yan, ti madanagan, iti panagbaak mo. Da kayo talaga, tata. Ang awon naman. Ngayon, agore ka. Mabay na ka mapano na kay numak. Mapantan to nausawa na. Diyan ngamin mapagsusurot ti tang abag no nabarta ka, tata. Anya! Nakapulis kayo, matnanang. Papanan nyo. Mapanak man ijay tersina ni Antimilyang. Inak gumatang iti si daan tanurabi ay. Mabait na ang nanang. Ikan kayo iti paggatang yo. Ay, sana nanakaw. At damot kwartak. Idulin mulat ti kwartam. Ibagak tulat ta no awan kwarta. O sige nga rod, nanang. Ingkay nga rodan. Tapno makasubli kayo adagos. Ay na, kunaklakit din no napan kay jebang kagbaw. At dakamot gayam dito istor anabartag. Nana. Una yan, kundi awit ka iti gabyon kan bag mo itay bigat. Ngam dito'y matgayam tinagturungam, salbag kakit day. Ninanang. Di ka madanagan ta mapanak yung bigat. Masapak. Mus punktual ba? Mos pangtual tarupam. Awan lat ang mukon. Manon nga aldaw asaan ka naknapan. Sigurado analaylayan dagiti mulam anatang. Ay, don't worry. Alaki din. Gumatang kayo niti gatangin nyo ta. Umuna kayo nga gawin. Anya. Ay na, saan kayo nga banikas? Iya iton balay ti pagsermunan niyaw. Nakababain tanay, ado ti kumatang. Ay, awan mon at talaga manong. Ipatay mo no di ka makainom iti ara. Bigbigan pa ilangim, sermon ka man na sermon. Agum ungita. Ngam saan ko apan ang isakit kan ka. No di kat dagiti mulam ti isakit ko. Saan na ang asikat aggas-gastos ka dagiti mulam? No awan igatang mo iti abonom, no i-spray, dumawat ka kanyak. No saan, ninanang, ngam di ka matamong aywanan. Gusto ka din. Mapanak kumakit di. Iso na lang tanaranak ni tata ko la sa Jetersina. Ang ida dya, naginom kami manay. Sumardeng kan, ang mga noan niya pa iti maaramid ko kan ka. Uray inawis na ka, ibagam kumaamapan ka iti bangkag mo Ado nga amom, makapahay blood day ta panagrasrason mo. Oh, nakapulas ka. Papanamanaon. Sarong karak ni lanay, nanang. Ay na. Jak lapat yan ang magustuhan na kadayjay. Si kapay laang mat ang mamartagtaklunan na. No, ninanang mo't. Awanan sa kalasarungkaran mo't numalagip mo. Ang mga no inaraman ti sa balay. Jay saan ang mamartag akaskan ka.
Imbis ngayon courage nak nanang, gumsaan. Kasta pala ibagbagayo, mait. I-encourage nga bagbagam. Naskan ka di pa'y nga i-encourage tilaklakaya na nakaskan ka. Iti kasta kinalakay mau. Saanan anaskan nga ibagbaga dagiti rumbang nga rabidam. Gaputam mom dagitan. Diyala ko man imbagbagan sa dino ti papanak. Nakangagak pa iti sao. Aday ta. Di mo kaya ti pabagbagaan. Ala, ingkan. Kat sapay lako mga round. Taklunan na kanilanen. Nay, si ka magayang paristang. Nakapurma ka, Mike. Papanam ngay. Ay ko, mapanak ko may jayan nila na sarong kaaraman. Ay, ha? Aguray tonday ta aram-aram paray. Umay kakidain. Arak ti imagkaw. Anya? Kasangay ko kaitang. Isuan di na paayin ah. Kastaya. Aywin, nalipata kang. Ay, intang araw doon paray. Tapno awang mo may bagbagam kanyak. Ay na, ha? Agyaman paray. Sa nabali ah. Taday ta panagaram mo ka mabali nga itantan. Ngunti kasangay ko saan? Bigat mo gaya man dyaw. Mga raod. Kasta unay ti bartek tayo ti rabi ay. Di tayo mo napupuotan ti orasan. Ay, jak pa yung nakawid ka po iti bardag ko. Sa nabali ah, tayo talang magparay. Anya? Awang parikaw, turay di kagawad. Awang asawa mga gururay king ka. Sa bagay Ay, magkawid akong pare. Inaalag digos. Kalpasan na. Mapanak ijain nila na manumot alawasan na jak nakit kita. Amangan mo ibabawi na ti panangaklon na kumakanya. Nay, tata! Istar nga. Sige magayam. Nasaya tayo may ka dito, Istar. Gumatang ako mga ron iti sigarilyo, tata. Kasta. Ay, gumata kalata. Kalpasan na. Uminom tabay. Kadwa nakagbungar. Bitin ti ininom me kanila kay tuyong idirabay. Anya? Ala, gumatang ka dito sigarilyom tagsyatan. Ay sige tata. Mabit lang. Awanan tata. Imbis sa bungar nga mintultulod damatan. Awan pare ka. Santa mo ta dawatan tigat-gatang tayo tiarak. Pagbambanugan tamay. Sa bagay, matkit niya tata. Kun may sa. Awan ti asawa ta madandanagan. Uno mangururay ka data. Sana ya. Ay, wagayam. Kasanon ti panangaram mo kanila na. Inaklon na kan. Ay, saan pa tata? Kasano nga aklunan na ka, jamot sinasarong karanan. Naging inumakamulatan. Don't worry. Makapan kan tulad ta. Kanamok nga gusto mo laking kadayay. Nay, si kamot ti masabat ko lanay. Siyak nga Rod, kumusta kan? Ayos lata. Si Kangay, kumusta kan? Ayos laeng. Wan gayam. Pasensya kan ha? Dito'y kalsada ko nga ibaga. Saan kamat nga minan nga imay ije balay? Anya day ta? Agayan ayat kamin ka ni June. Inaklon ko, ti panagayat na kanyak. Saan kamat nga minan anauray? Anya? Kunaklakit din no makumikom ka ije bangkag mo. Iso asaan ka nga imay ije balay? Ado ti nakaibaga kanyak, aday tala agbarbartek ti aramidem. Kanayon ti panagbungar mo. Iso nga amok asaan ka anapudno kanyak. Pasensya kan, ngam agayan ayat kamin ka ni John. Iso asaan kan nga umay ije balay, wan? Anya? Ay.
Apay akasta tilangam anagaway. Adda parikot mau. Salbagkit di ti kastoy abiyag. Apay nga akong unget ka. Di ka pa'y ibaga no anya ti makagapaw. Awanan nanang. Awanan. Anya ti kayat mo asawaan. Awanan ni Lanay. At dan kayan ayat na. Ni pa'y medyo nakagurgurak. Anya. Kapoy ti kabubungar kaw. Diyak na sarsarong kara na yun. Salbag nga arak na ito. Asino ko mati pabasulam, no saan aday tabagim amis mo. Awanan. Imbis ako ngayon nagsarong karan. Nasabat ko di kalsada. Kitkas na timbaga na. Ay, salbag kidyabyan. Makadlawak ka manong. Itaman pa'y ngadda ka dito'y balay anagmalmalam. Ha? Itaman pa'y asaan ka amapan ijay ayan dagiti sangar aka inumam. Kwa, jak kaya ti uminom. Ay nawaw. Idi addan ka ayan ayat nila ni ibagam ti kasta. Patyam. Gapo iti arak. Jak nasangaw ti panang sarongkar ko kuana. Tay jay tumong ngamin alakay. Bungar na ti bagbagana. Sapay tuloy-tuloy mait. Ay namanong istong aya, di mo pa basulan da di alakay. No addaman akin basol, si kamot laeng. No awisin na ka, mabalin mo mat nga ibagang adda na patag apapanam, saan aya? Ha? Ngam saan mo nga inaramid dayta? Gaputan no may papan iti ara, paspasurot ka laeng. Anya? Hawanan. Di nakalangaro doon inaklon ni Lanay. Nag-brown pie dagiti mulak. Anya tinamnamaem ngay. Di mo sinibsibugan iti manungal daw. Day talang amin inum mo timpang pangronam. Unay mo ti kastoy aya. Oray pa'y manuasin na ay mo ita. Awadon. Natayon dagiti mulam. Sa bali pa'y tinaklon ni Lanay. Ay nawaw. Ay, di da man asaran. Amuyo lang aro din ang maditial daw kaw. Nagmaditel daw mo. Ay kating ka man makibunga rin ijay tersina. Sigurado nga adda ijay lakay akainumam. Agur-uray kan ka. Anya? Day talang amin bungar ti ammom. Day ta ti maganap mo ita. Mabaakan kan gapu iti kinamamartek mo. Ninanang mit. Kawamit. Imbes nga main nga agayat met kan kajay tao. Si kamot laeng amis mo tinagaramid iti pakaupayan na. Iso nga awan ti pabasulam, no di ti bagim laeng. Anya? Ay nawaw! Liklikam ti arak, tapno di ka agbaak. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.